Usok ano tati lukwin dagiti ni guwapo. Ang puting nak. Damn! Sana all. Guwapo talaga ti daddo mga tattao pare no. Minarod pare. Lalo no pagkatawa din no. Si kamot. Nagkatawa ka lang aro din kasi di ka pa ilain. Oh pare! Kanyang isipin! Isipin ka di partak pare. Yan ba di partam? Napiisip ko. Ah? No ada problema. Ada tinaklaeng. Wow! Dami ti problema. Kasi kakit kita yun pa lang. Ay tinakain. Ayaw, di ma. Mama, tikamot. Naglagi pen. May salang ti maleng. Pare, tolong anak man. Nadikibas pa sigurado pare. Kanya ba, Jay? Di naman naman ti regalo kini girlfriend mo. Kanya ba itsura ti girlfriend mo pare? Siyempre, napinpas. Sana all. At sexy Sana pa. all. Sana Nag-isa? all. Anya pa, tas na po daw. Kaya Sana nakinis ti balat na. Amo pun pare. Gabi sa pare? Ajay. Ito number ko pare. Wala ko ito number ko. Sakti bahala. Nak, ada tuh tata ko? Sampai tadi, tungkol din ti utang. Ay awan, tapi pay pumanaw. Ay awan ba? Bayadak ko medyo utang ko. Magsubli ka ni. Tay, dagbayad. Tay, dagbayad ti utang. O pare, ako nang ligata ti CCTV ma. Nagkangamit nang ibakat niyak pare. Ada problema pare? Ibakit ko sa kajininong ni anak ko na nakakita kanya da Somrek View Hotel. Umit pare. Ang tabo na taon. Madigpay maalalan no. Sino nga boyfriend ay nga ninong di anak kon. Si kamit pare. Ang kagamin niya, mamatmati dagiti bagbaga di sabsabali. Ang maarabit ni bakit mata pare. Kasano nga mo pare? Tasak, tagmay may isa nga ninong. Di anak mo. Ipon kung airungi panagbiang iya kakasih anak nagkamay sa pobre na'y palais at sa baling ahiling nim kami nga kakapsat upat kat gudwat si babae mi dua kat gudwat di lalaki ikuin na siya babae pindo lalaki iso nga babae upat dapat gudwa lalaki gudwa oh di ba pare tulong uy mga pare kumusta pwede makiinom walang kasi ako ngayon wala akong
pambili. Hindi na pwede, pare. Pero teka muna. Ewan ko lang kung papayag si pare. Sana pare ko ba? Ano ako, gago? Oh, yun ang sagot. Salamat na lang. Sana matapon na dito. Porket awan tin nagadalan nan, malalaitan. Apay amin na ginakaadal kapori-pori daga road. Abang kapang ada yung gusti saba? Tig anak ko. Ip baga ni Miss Trami kay banana ko no. Wen, banana, no na loom. Gimnuhan niya na loom, dipig ko nam, dipig ko nam. Nawatam. Kumusta ka, aking mahal?